One step. Ibutang ang saging dinhi sa ang saging Tanganan. butanganan. Ni. Sige. Ikaduha kay dok ko ng saging mapisa. Pero pag dok ba ganun ba okay? Basta yung lubok kayo. Anya na wala pa na lubok ako sa. Bitik. Puli di guys ya. Dua. Sugang lubok. Dari kuat na. Mana. Kaman kanong sa kutsara lagi kay dupan baga kay. Sa Laban. Ay magkatawa ha. Okay, okay. Bitik. Kagak. Duk. Uy, ano? Okay. Buk nagbukong, punya na bitik bukong upo kaya sa ako na mix na batanan. Okay. Step 2. Step 4. Nawat pa lagi. Terus magkakay kay sa gokay kay dok magkakay. Duk. Ngawag lagi ka, puy. Nah, ini akan betul. Ah, di. Ini kamay. Kamay. Ato lang ko talaga gumigimid. Harus tamis. Ako pa baki bang buto. Okay, ibutang mo dito. Kaya ang gumana. Ibu kaya nana, ibu pang na. Guman? Nagabugno na. Na, ilugan na man. O kaya maki? Ungon man na. Nahulangan sila. Oh. Naman na, ang among gilubok. Oh, arah. Alam mo kayo. Ta. Hurot na. Oh, tanawa dire. Oh, tanawa de. Oh. Sinaw pa man sa una alik. Ni nga ang mata. Tanawa mi. Tanawa mi mga una. Di ikaw ter. Ako gusto na si ate. Di ay butang. Diyan na. Di ba ito natin? Amit kayo. Siguro siya. Ako okay labo. Okay kayo. Ay, ako babay pa siya. Wala kamay. Masih tak luar. Luar. Pasal kita tampil. Di ba nililak mo kaya? Awak ni. Ha betul. Tiga biji. Aha, awak.